Maayong adlaw sa tanan. Kita nagpasalamat sa buhing nga Dios kay nagkita-kita na punta maskin sa virtual nga pamaagi atong masimba ang Dios o ginawat unta ang atong kasing-kasing andam na sa pagdawat sa iyahang pulong ug magaampo kita mangayo tagpanabang sa Ginoo. Langit nung Amahan, amo kang gibayaw, ginapasalamatan sa tanang butang nga among na dangatan o Dios among kinabuhi. Kay nasayod kami nga ikaw nagalig-on ka namo, nagabag-o ka namo, aron ang amo ang kinabuhi mahiuyon sa dagway ni Hesus. Ako mga pagampo Ginoo nga imong panalanginan ang imong pulong karon nga kini maghatag katinawan sa mong unahuna o kasing-kasing ug labaw sa tanan imong lig-unon ug tabangan sa pag-aplikar sa mga kamatuoran nga among madunggan karon. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang pulong sa Dios nga tagaan atong pagtagad karon makita diha sa Mateo 17:24 ngadto sa 27. Kini siya sumpay sa atoang naan nga series no sa niaging mga simana diin ang libro sa Mateo atong kitagaag pagtagad. Ang mensahe itong niagi no nagalangkob kini siya sa atoang pagtuo. Ang importante gayud nato ibutang atong pagtuo kang Hesus. Og si Kristo iyahang tudluan ang iyang mga disciples. Gipaklaro ni Hesus sa iyang mga disciples nga unsa gayud ang pagtuo. Unsay kahimuan sa pagtuo kun kini siya ibutang kang Hesus. Now, sa atong pagpadayon, ato akarong masabtan nga si Jesucristo iyahang napud gipadayag sa iyahang mga disciples nga dito sa Jerusalem siya pagasakiton, pagatamayon, pagapatyon apan sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. O kani siya nga balita naghatag og kaning kasubo sa iyahang mga disciples. Now, atong sabton nga si Kristo gikan sa Caesarea Philippi, 160 kilometers ang ilang baklay padulong sa Jerusalem. O karon naa na sila sa Capernaum, sa Galilee diin muna kani siya ang hometown ni Peter. O dari po nato makita nga dunay pagtulunan na pod nga atong makutlo nini sa dihang kita magapadayon. Pero sa di pa ta maghisgot sa maong pagtulunan, ato sa karong tinatawag nga sabton nga kani bitang ato ang sitwasyon karon nga naa nata karon sa new normal. Unsa man ni siyang new normal? Mo kani siya ang tinatawag nga pagkinabuhi nga wala nato na andi sukad tungod lagi niining virus, tungod niining pandemya nga ato ang na-experiencehan. Sa una, manggawas ta, nga murag wala lang karon conscious na kay ta, nalay muubo sa jeep, murag gakuan na ta, gaduduha sa nabani. Murag ang mga tao karon murag, di ba, lahi na gyud. Sige na, maskara, panghugas sa kamot, social distancing, ug uban pa. Nga wala nato ni siya ginabuhat. Of course, ginabuhat ni siya sa una, pero karon lahi gyud siya ba? Lahi gyud ang ginatawag nga intention. Tungod kay gusto lang kita mahilikay niining virus. Salamat ta karon kay ang nanay mga establishmento no nga nag-open nga niuyon ni submitar sa ginatawag nga pamalaod sa ato ang panggobyerno
o daghan na karon ang ni-adjust. Kitang tanan ni-adjust usab sa maong panghitabo. Ang dahil sa kaadlaw niya na sa dihang nagbaklay no ang ginatawag nga higala sa kuang asawa sa usa ka kanang tindahan ug iyang na matikdan ning maong signage. No mass, no enter. So, murag kakatawa siya kay murag lahi lagi ni iyang pasabot kay mas man ni siya nga misa. Kasudlunon siya dili pero basig nagsiya nag-adjust so niadto siya sa sulod og iyang giingnan ang tindera nga kana yung signage bitaw kay kulang og K. So tungod niya na pagkasunod adlaw iyang nalabyan nga gibutangan gyud noon og K. Pero mo gyapon no mask, no enter. Kani siya nakita nato no makakatawa ta pero nag-adjust pero at least ni submitar ni comply kung unsay gusto sa ato ang gobyerno or ni comply sa pamalaod sa syudad. No, nasayod man ta nga kaning gibuhat sa ato ang kadagkuan alang man ni sa ato ang kaayuhan. Pero naagya po gyud mga tawo nga musupak nilahi og bangag. Naging mga tao nga dili gyud muuyon ug wala muuyon sa ginatawag nga maong pamalaod. Pero isip usa ka Kristohanon. Isip usa ka sumusunod ni Hesus. Unsa man ang atong response nining maong mga pamalaod o rules and regulation nga plastar karon sa atong panggobyerno. Unsa man dapat ang atong pamatasan nga atong ipakita sa ato ang kadagkuan. Mo kana siya karon ang atong tagaag pagtagad sining maong bersikulo ato ang sugdan og hisgot. Gititulahan nato ni karon ang ato ang pagtulunan ang Kristohanong pamatasan sa yutan-ong pamunuan. Okay. Magpadayon kita atong basahon no ang Mateo 24 ngadto sa 27. O sa pag-abot nila sa Capernaum, ang mga tigpaningil sa buwis sa templo miduol kang Pedro og miingon, wala ba magbayad og buwis sa templo ang inyong magtutudlo? Siya miingon, nagbayad. O sa pag-uli na ni Pedro sa balay, giyunhan siya ni Jesus sa pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong hunahuna, Simon, kang kinsa man maningil og buwis o bayranan ang mga hari sa yuta, sa ilabang mga anak o sa uban. Og sa dihang siya mingon sa uban, si Jesus mingon kaniya, busa wala di ay bayranan ang mga anak. Apan aron dili kita makahatag og kapandulan nila, lakaw ngadto sa lanaw, pag-itsa og pasul og bitara ang unang isda nga mapaslan og ukba ang baba. Og sa sulod niini makita nimo ang salapi alang sa buwis sa templo. Kuha kini og ibayad kanila alang kanako og kanimo. Now, kini nga panahon, matod pa sa versikulo 24, pag-abot nila sa Capernaum, naana si Jesus ug ang iyang mga disciples sa Capernaum. Ug ani nga time, si Pedro ug si Jesus nag-uban. Kay mao man kini no, ang hometown usab ni Pedro o posible nga dari nga lugar si Pedro ilado. Or of course, si Jesus pod. Now, pag-abot nila sa Capernaum,
Dito sa dalan nga adunay mga tigpaningil sa buwis. So timan nga taod-taod sila nga wala naka anhin ining dapita kay tungod lagi sa mga ministry nga ilang ginabuhat sa lalaing syudad, nagwali sa mayong balita. O karon padulong na sila sa Jerusalem o sa Capernaum. Namatikdan sa tigpaningil sa buhis si Pedro ug si Jesus nga kini mga tawhan na wa pa nakahatag og buwis sa templo. So ang gibuhat sa ang tigpaningil sa buwis miduol sa kang Pedro. Brad, Peter, musta? Wala ba, nakabayad na ba mo sa buwis sa templo? So si Peter, ang iyang reply, di ba? Wala, okay, nakabayad na ba mo or nakabayad, wala ba nagbayad o buwis sa templo ang inyong magtutudlo? Now si Peter, of course, kabalo siya kang Jesus. Nga si Jesus is gabayad gayud og buwis. Okay, gabayad gayud og buwis. Now, ingon si Peter, oo, nagbayad. Sa verse 25. Pero kani siya nga reply ni Peter, medyo naa siya ginatawag bitaw nga mga kalibog or gining ginatawag nga mga pangutana nga naa siyang unahuna. Akong gisusing anong na-disturb si Peter kay si Peter prior ani nga panghitabo gi-reveal ba ni Jesus nga siya Son of God, siya Ginoo, siya anak sa Dios. Now, tingali na siyang unahuna. Anak sa Dios si Jesus. Siya Ginoo, pero mubayad gyapon siya sa buwis sa templo. Now, I believe something na question si Peter siyang mind. O sa pag-uli ni Pedro sa iyang balay, na sense ni Jesus ang usay naa siyang hunahuna. O giunhan siya ni Jesus pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong hunahuna, Simon, kang kinsa man maningil og buwis ang mga hari sa yuta. Sa ila bang mga anak o sa uban? Now, isip magtutudlo. Gipaklaro ni Ginoong Hesus kang Peter ang iyahang mga sabay naas yung una question. No? Iyahang gitudluan. One of the ways nga aron siya mapaklaro is naghatag si Jesus og kinatawag nga example. Now, sa diyang pagsulti ni Jesus ani, nagets tayo ni Peter. Sa tuang panggobyerno karon murag dili kay ni siya kinitawag nga kining ilahang paggobyerno lahi sa tuang paggobyerno karon kay demokrasya man ta. Dadto sa ilaha sa una is ang ilahang panggobyerno is hari, no? Gidumalaan sila sa usa ka hari. Now, isip hari, asa man rin sila magkolekta og buwis? Sa ila bang anak o sa uban? Now, ang hari sa una, ang buwis nga ilang gikolekta doon ay duha ka purpose. Aron ma-improve ang gingharian nila o kay kaduha for his family. No? Alang sa iyang pamilya mo na nga pinakadato sa una is ang hari. No, so, ang hari, dili kayod maningil o buwis siyang anak kay mo bagay na ang rason nga nung maningil siya buwis sa uban para sa iyang pamilya usab. So, ang anak is exempted. Ang anak, dili obligado nga muhatag og buwis. Now,
Sa verse 26, ingon ni Jesus, busa wala di ay bayranan ang mga anak. Kay ang tubag ni Peter, sakto man, nga ang hari maningil gayud og buwis sa uban. Now karon, unsa may point ni Jesus ani? Now, kaning klase nga buwis, kaning klase nga buwis is dedicated to the temple. O atong kinalansabton nga kaning tigpaningil og buwis, kaning tax collector diri, dili ni siya sama atong tax collector sa Romano, nga din ang buwis padulong sa Roman Empire, o katong nga klase nga mga tigpaningil og buwis, muto ang gikalugut-gutan sa mga Hudyo. Lagot kasi sila dadto. Mutoy mga grabe nga makasasala sa ilahang panglantaw. Pero kani nga tigpaningil sa buwis alang sa templo, wala nila ni kalagutan. Ilan ning ginarespeto. Kay nasayod sila nga kaning yang gibuhat is uyon man sa balaod ni Moises. No? Matod pa diya sa Exodus 33, ang matag-usa nga maihap sa pagpanglista kinahanglan nga muhatag niini tunga sa siklo, sumala sa siklo sa balaang puloy-anan. Ang siklo may 20 ka gera, ang tunga sa siklo mao ang halad alang sa Ginoo. So sa conversion ani, ang kaning tunga sa siklo, ang iyang equivalent ani is duha ka adlaw nga sweldo. Kay duha ka adlaw nga sweldo. Ihatag sa templo once a year. Okay, muna ang ilang naandan. Now, atong nakita sa bersikulo, no, sa verse 26, nga ingon si Jesus, wala di ay bayranan ang mga anak. Now, si Jesus Christ, nga kaning ginatawag nga halad sa templo, kini siya ang naghari sa templo is ang Ginoo. Og siya ang anak sa Dios. So therefore, dili siya dapat obliged nga muhatag sa maong tax, sa maong bayranan. Og ato pong masabtan nga sa Hebrews 4:14, matod pa diri, kay aduna man kitay dako og labawong pangulong pari nga nakalata sa kalangitan si Jesus, ang anak sa Dios. Now, giklaro po dari nga kani pong ginatawag na temple tax, exempted usab ang mga pari. Now, si Jesus Christ is labong pangulong pari. Okay? He's the priest. He's the Son of God. And therefore, He was exempted. Dili siya angayan nga mubayad. O katong mga magtutuo ni Jesus, katong sumusunod ni Jesus, matod po sa Biblia, nga ang tanan nga mitog midawat kaniya, gitagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. So therefore, exempted po apil ang iyang mga disciples. Ani dapat. Kay sila, ikonsiderar man, tungod silang pagtuo, pagsunod kang Jesus, nahimo silang mga anak sa Dios. Pero unsa may reply ni Jesus sa verse 27, apan aron dili kita makahatag o kapandulan nila, lakaw ngadto sa lanaw pag-itsa og pasul, bitara ang unang isda nga mapaslan ug ukba ang baba. Ug sulod niini makita nimo ang salapi alang sa buwis sa templo. Kuha kini og ibayad kanila alang kanako og kanimo. Dili obligado si Jesus kumubayad tungod sa maong rason nga akong gisgutan.
Pero unsa may yang ingon aron dili kita makahatag kapandulan kanila. So, libayad si Jesus sa buwis sa templo, dili tungod kay obligado siya. Kung dili tungod, aron dili siya mahimong kapandulan nila. So, unsa man day ang gusto ni Jesus nga makita ni Pedro o makita niya, mapakita sa uban. Now, timan ni nga si Jesus gawali o kining ginatawag nga gugma sa Dios. Nagwali siya nga mahimong ginatawag sa Beatitudes, peacemaker. He preaches submission to God. Submission. He preaches love. Nagwali siya maayong balita. Now, gusto ni Jesus nga kaning maayong balita nga iyahang ginawali, mahimong ginatawag bitaw nga mahimong humot or appeal sa mga tao nga makadungog nini. Pinagi sa iyahang pong dila makadungog, maskin gyapon sa iyang pagkinabuhi. Okay? So, dili siya gusto nga mahimong kapandulan nila tungod lang sa maong ginatawag nga dili pagbayad sa tax. Now, matod pa dari sa Roma 14:20, ayaw guba ang buhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sa pagkatinuod, hinlo ang tanang butang, apan dili maayo sa usa ka tawo nga mahimong kapandulan pinaagi sa iyang gikaon. No, kanisa pod nga bersikulo nagisgot no nga si Pablo, iyang gimanduan ang mga Kristohanon nga mukaon og pagkaon nga hinalad lugar sa Diyos, pero gibaligya na sa merkado, ilang gipalit o ilang kanon. Now, matod pa ni Pablo, gawas to naman mo ana, di man na siya sala. Pero kung kanang imong gikaon, mahimong kapandulan sa uban, ayaw na lagkaon, ikaw mo'y adjust. Ikaw mo'y adjust, ay na lang ka na. No, anay po nga time, si Jesus Christ, siya mo'y ni-adjust. Siya mo'y ni-adjust sa kaning ginatawag sa mga tao nga wala nakasabot. Sa mga tao nga wala pa nakadungog sa maayong balita. Now, ato pag yuning siyang isgutan o sakto. Matod pa diha sa Filipos 3:20, apan kita lumulupyo sa langit, o gikan niining atong gipaabot ang maluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsunan, kung ikaw nagtuo, nagdawat ang Hesus, naghinulsol na sa imong sala, o imo nang didikar ang imong kinabuhi diha kang Hesus, ang tawag sa ato sa Biblia is ang ato yung tinuod nga puloy-anan mao ang langit. Kita lumulupyo sa langit. Citizen in heaven. Muna gyud. So kaning kalibutan is temporary residence nato. Kita mga alien, mga stranger, mga lumalabay lamang nining kalibutan na. So therefore, kita subject gayod sa ato ang tinuod nga hari ug maluluwas nga mao si Ginoong Hesus nga mo'y nagpuyo no sa iyang gingarian didto sa langit. Kita nagsunod sa iyahang kamanduan kaysa man ang ato ang Ginoo. So therefore, samtang naa kita diring kalibutana, timan ni naabaya po tay misyon. Okay? Sa ngalan nga buhi pakakaron, sa ngalan nga gatikaw-tikaw pakakaron, naagid tay misyon. Unsa may atong misyon? Pagkaylap sa himaya sa Dios sa kalibutan. Number 1, good news.
maayong balita, atong isabwag, isulti. Ikaduha, ang atong maayong buhat. Kay mo na nga ingon dari, sa Mateo 5:16, pusa, samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa ubang tao aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daygyon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. So therefore, doing the things even sa mga butang no nga ginatawag nga pag-submit sa authority unsay gilatid sa ato ang pamalaod or sa paggobyerno is a good work that we must do to glorify God. Pero timani, in reality, as Christians, dili kita under aning nga mga balaod kay kita under gayud sa pamalaod ni Jesus. We are free from all these laws, yet God commanded us to submit to authorities because He wants us to spread the good news. O aron ang tao nga motuo makabaton o kining ginatawag nga kaluwasan pinagi sa maayong balita nga ilang madunggan ug makita usab nila sa ato ang kinabuhi. So ang atong kinabuhi is the prototype of the good news that we are preaching. Okay? Now, usa ka storya nga adunay makalilimos, no? Nga naa siya sa dalan o siya pagpanglimos gagunit siya glampara. Gagunit siya glampara nya naidaghan tawo ng labay unya ang maong makalilimos gipangutana sa tao, Brad, nganong gagunit makaglampara? Ingon siya, nagunit og lampara para ang mga tao dili mapandol sa kuha basig di ko nila makita. Mapandol niya sila, busa ako ipasigan ning lampara para mahayagan sila nga di sila mapandol sa akong kinabuhi. So mga kaigsunan, kung dili day nato ipasiga ang atong kinabuhi, pinaagi sa maayong buhat pagsubmitar sa mga authorities, mapandol, dagan mapandol sa atong kinabuhi. Busa ipasiga gida. Si Jesus Christ ani nga time iyang gipasiga. Nga maskin dili siya obliged iyang gibuhat kay dili siya gusto mahimong kapandulan. Diri nato makita nga si Kristo himong example sa tanan niyang mga sumusunod that we must do the same. Submit to authorities. No, matod pa diri sa Roma 3:1 and 2. Kinahanglan ang matag tawo magpailalom nga naa sa kagamhanan. Kay walay kagahom nga dili gikan sa Dios ug ang mga anaa karon gipahimutang sa Dios busa ang nakigbatok sa mga anaa sa kagahom misukol batok sa tinukod sa Dios ug ang musukol mahiyagom gayud sa silot. Timani ani nga time si Peter o si Pablo nagisgot og mga bugat nga mga theological nga mga pagtulunan sa Roma. Okay? Sanctification, glorification, justification, predestination, and usabang mga bugat ng mga pagtulunan. Mga theology, mga pagtulunan nga makayong ka nga kini, mga myth. Now, karon si Pablo sa dihang nara siya sa part nga diin ang application nga part. Nga kanang mga pagtulunan nga inyong nadunggan, mahitungod kang Kristo, mahitungod sa mga sa iyang paghari, uban pa mga pagtulunan theology, kinahanglan mo translate, mo makita ka na
sa ato ang ginatawag nga kinabuhi. Okay? So, theology, ang imong theology, makita sa imong submission to authority. Magunsa man ang imong theology, magunsa man ang mga Bible study, magunsa man ang mga usaba kang imong mga gi-go through karon nga mga pagbasa sa Bible, and the end masinupakon gyapon sa authority. Masinawayon nga igsuon, mura ba gina siya ang makita sa mga tao nga wala pa diha ni Kristo. So busa ato ning dawaton nga pagtulunan nga as a Christian kita dapat ang mag-una sa pagpailalom sa ato ang pamunuan dinhi sa yuta. Now sa Titus 3:1, pahinumdumi sila nga magmasinugtanon sa mga pangulo o kagamhanan, magmatinumanon ug andam sa tanang maayong buhat. Andam sa tanang maayong buhat. Okay? Sad to say, no nga pangbingaw naman kita o kaning fellowship itaw kanig yung pagtapok-tapok yun ba? Kanang makikita ginatong pahiyom nga kuan dili lang live sa virtual kanang yung naong sa naong, no? Dari simbahan. Pero tungod kay COVID man karon, virtual ta. Okay? Pero naapoy mga uban nga mga tupong nagpaila nga sila tumuto ni Jesus pero na-defy sa maong mando. Nung ato nang nakita sa Facebook atong dito sa lapit sa Capistrano. O nakita na ko, luoy kayo no, kay musasan, no, ang pastor, ang taon. Makayon ko nga, tingali ilang motibo ato kanang ginatawag nga, di ba, siyempre pagsimba god. Pero wala nahiuyon sa unsa gayoy gusto sa Ginoo. Nga naman, wala sila ni submit. O sa mga karon pag padulong na karon sa Facebook, uban pa diha, ang mga tao nga wala pa diha sa pagtuo, nahimong ginatawag nga lahi na noon ang ilahang ginasulti adtong maong pagtuo nila. So muna mga kaigsunan, that we must be ready to do good works. And one of the good works that we must ready to do is to submit to authorities. To do the things nga ilahang igipa buhat kanato. Now, ato pag ginangisgutan no, sa maabot nga mga bersikulo. Matod pa dari sa 1 Peter 2:3-14, ug tungod ug alang sa Ginoo, magpailalom unta kamo sa tanang tawhanong pagbuot sa hari ingon nga maoy labaw sa tanan, sa mga gobernador nga iyang pinadala aron pagsilot ni adtong nagbuhat og dautan og sa pagdaig ni adtong nagbuhat og mayo. Tungod og alang sa Dios, musabmitar kita dili tungod kay nahadlok ta nila. Musabmitar kita dili tungod kay halok ta silutan. Submitar ta bay kay sige lockdown, no. We submit first and foremost because of God. This is the will of God. Jesus Christ submits, nihatag siya tax. Nihatag siya sa unsay nibuhat siya unsay regulation sa templo, although dili siya obliged niya. Mga kaigsunan, unsa makakaron ang imong estado sa kinabuhi? Ikaw ba negosyante? Ikaw ba liyado? Nakay boss? Unsa man ang mando karon sa ato ang pamalaod, buhata. Ayaw give in sa unahuna nga dili lang sa karon kay lisod man murag apiki man karong panahon na murag no.
ayaw na siya entertaina nga pangunahuna. Unsay gi-require, submit. Buhata. Buhata. Tungod og alang sa Ginoo. Unsay sakto, buhata. Now, muna siya ang dapat natong timan-an. Because naatay mensahe nga ginasangyaw. O kanang mensahe dapat nakita usab sa ato ang kinabuhi. Matod pa ni Pedro, okay, 1 Peter 2:15, kinsama kay kini kabuton sa Dios nga pinagi sa pagbuhat og maayo inyong mapahilom ang pagkawalay kahibalo sa taong buang-buang. Kung sa dihang uting kayo nila ang atong kinabuhi, because we submit, we do the right thing, mapahilom sila katong nag-accuse o buot mo daot sa maayong balita. Kaya ang maayong balita, nakita man sa ato ang kinabuhi. Now, of course, dili gyud sa yon nga mahimong Kristiyano, there's pressure. But I believe as you submit to the Lord, God will enable you sa pagbuhat unsay iyang kabuton. Empower us, Lord. Muna dapat ang atong mga pag-ampo sa pagmata sa buntag kay naagayoy mga pressure, naagayoy mga temptasyon. Pero as you submit to the Lord, as you obey His will for His glory, I believe nga di jud ka biyaan sa Dios. Nga naman, si Jesus mismo nagpakita og example sa dihang naningil no ang kining ginatawag nga kining tax collector sa templo. Gignan niya si Peter adto dadto sa lake. Pamasol dadto ug ang isda nga mo kaon alang pasol. Okay? Kuaa ablihi ang baba kay makita nimo dadto ang salapi nga pangbayad sa tax. Miraculous provision. Mga kaigsunan, as you submit to the Lord Jesus Christ for His glory and honor, I believe dili jud ka biyaan sa Dios. Dili ka niya pakaulawan. That's why it requires faith. For I believe as you submit to God, submit to authorities, God will provide our needs. Matod pa dari sa 1 Peter 2:16-17, pag kinabuhi kamo ingon nga mga tao nga adunay kagawasan apan ayaw kini gamita aron pagtabon sa dautan, kundili pag kinabuhi kamo ingon nga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tao, higugma ang inyong isig ka magtotoo, kahadluki ang Dios, tahura ang emperador. Klaro kayo ni nga bersikulo igsoon. Nga, ang atong kahadlok first and foremost sa Ginoo. We fear God. He's the God of heaven and earth, the just God, holy God, and we are accountable to Him if we do not submit to authority. Tahura usab ang emperador. Yes, ang ato ang pamunuan dili perpekto, daghan tag kasaway, daghan tag mga makita nga mali nganong inani dapat ana. Pero mo man ni ang gisugo sa Ginoo kanato to submit. Kung ikaw estudyante, submit to your teacher. Kung ikaw anak, submit sa imong ginikanan. Kung ikaw negosyante, submit sa government or nga sabay mga ilang gi-require sa tuwa. We have to do what is right. Matod pa ni John MacArthur, evangelism begins by your life of submission
to those in authority over you. So, nindot kaayo ang ato ang message, the gospel. Ang anak sa Dios mianhi sa yuta, nagpakatao. Siya Dios, siya usab tao. Apan iyang gitugen ang iyang kaugalingon dito sa cross, sa Kalbaryo, aron pagbayad sa sala sa katawhan nga ang tanan nga muto kaniya makabaton og kaluwasan, kapasayloan, mahiusa kaniya pagbalik nga ang tanan usab maghinulsol silang sala makabaton o kinabuhing walay katapusan. What a message. Nga kaning Hesukristo nga gilansang sa cross nabanhaw og sigurado gayud nga kaning iyang mga saad matuman. Message of hope, message of forgiveness, message of peace. What a wonderful message nga ato ang angay isulti. Pero kanibang mensahe nga atong ginawali, ni-synchronize ba kini sa ato ang kinabuhi? Aduna ba kini say connect? Mga kaigsunan, evangelism begins by your life of submission to those who in authority over you. Matod pa diri sa buhat 5:29, matod pa ni Pedro, apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag og dagingon kinahanglan among tumanon ang Dios kaysa tao. Now kung naay gibuhat ang mga pamunuan or authorities, ang atong panggoberno nga dili na gyud uyon sa kabuton sa Dios. Kay ani nga time si Pedro gibawalan og wali sa mayong balita, pero ingon si Pedro dili mi mo submit ana kaya mas tumanon na mo ang Ginoo. So therefore, as long as kaning mga rules and regulations, mga pamalaod nahiuyon sa gusto sa Dios, then do it. Muna siya ang point dia. Then submit. Mga kaigsunan, matod, no, nining atong mensahe, muna siya ang itawag nga unod sa mensahe. Ang kabahin sa langit ng kagamhanan, meaning those who belong the kingdom of Jesus Christ, magpailalom sa yutanong pamunuan, aron ang ebanghelyo dili mababagan. Mga kaigsunan, the message that we preach, na ba na epekto sa ato ang kinabuhi? Ang mensahe nga atong gisangyaw, ato ang masangyaw sa uban, o makita usab nila nga atong kinabuhi, adunay kabaguhan nga kanabi taong sa atong pag-submit sa authority ang mayong balita makaingon sila tinuod gayud. Gospel is true and I have seen it in your life. Ephesians 4:1 matod pa diri, busa ako binilanggo diha sa Ginoo, naghangyo kaninyo nga unta makinabuhi kamo nga takos gayud sa tawag nga alang niini gitawag kamo. Worthy of your calling. I pray nga sa tuang pagpauli ngadto sa atong tinuod nga puloy-anan, makaingon kita kang Kristo. Mission accomplished. I have preached the gospel. I have glorified you, Jesus Christ, and honor you in my life. Because I have done the things that you have commanded me to do. Be glorified in my life. Jesus Christ. Let us pray.
Amahan na mo nga langit nun, nangayo kami kanimog tabang. Nining responsibilidad nga imong gisangon kanamo isip Kristohanon nga naa diri sa kalibutan. Tabangi kami o Dios nga musabmitar kanimo o musabmitar usab sa amoang mga pamunuan. Ako mga pag-ampo Ginoo nga ang imong balaang espiritu magalig-on gayud kanamo, mga bag-o kanamo, magatangtang sa mga pagduha-duha ug makahadlok. Ug ikaw gayud o Dios ang mapasidunggan sa amoang kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen. O Amen.